Unsa ti topic na tulas nga kwan? About ni Adan ug Eva. Nakoy dakong pangutana ana. Nganong sa kadaghan nga mga punuan nga gihimo sa Ginoo nga nay mga prutas klase-klase nga mga prutas naghimo mo gid ang Ginoo nga naay isa ka punuan nga dili gid ipakaon. Di ba nagsugo ang Ginoo? Pwede nimo kaunon ang tanan kanang punuan nga nay mga klase-klase nga prutas gawas sa isa ka punuan na ay prutas nga dili dapat nimo kaunon kay once kaunon nimo mamatay ka. Gituyo na sa Ginoo nga nagi-isa tungod sa pagsulay. Kay ngano kung tinuod ka nga nahigugma sa Ginoo, tumanon ba mo yung sugo? Ang balaod ug sugo pareharan na siya. Kay ngano ang tanan sugo sa Ginoo puro maayo. Walay bisan unsang mga sugo sa Ginoo nga dili ikaayo sa ato, kun dili tanan mga sugo niya maayo og ikaayo sa ato. Kay ngano kay gigugma ta sa Ginoo. So balusan nato ang Ginoo sa gugma pinaagi sa pagsunod sa iyang mga sugo.